Nang hangyo og unified o hiniusang oras sa truck ban ang mga Truckers Association sa Subo sa lain-laing mga local government units. Usa kini sa natuki sa meeting sa board sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi Kuntim. Usa kini sa nihisgutan sang litsubay sa unang napadala nga suwat ang mga negosyante nga naghangyo nga hunungon una o magmoratorium sa truck ban taliwa ning panahon sa krisis. Sa meeting sa City Hall, ang mga truckers naghangyo nga mapareha ang oras sa truck ban sa lain-laing mga LGU sa Metro Cebu aron takdo sa ilang pagbiyahe. Kabahin sa paglibkas sa ban, gipasabuti noon sa team nga ang nakapalahi sa Mandawi kay adunay truck corridor o espesyal nga lane nga pwede ra musubay ang mga truck tibuok adlaw. Synchronization lang no sa uban nga mga neighboring LGUs nya. In fact, mao na akong gi-explain pod ganina kay ipatawag naman po mi og kanang another meeting no with the spearheaded by the provincial capital. Siguro mao na ni nga time tingil nga ma-address ni nga issue.